Hoy, Vince, Dario Alje, ayaw mo panglakaw ha, kay magadecoration ta karon. Kay para sa New Year unya. Iandam tong speaker kay atong pauyugo ng yuta ug paluksuon nato ng mga bato. Masukop ya dagay si Mang Ambo ima, kay alingog mo. Ayaw ka bahala na dong Dario, kabalo na siya kung sa ordinansa karon kay New Year baya karon. Nya pulis biya siya. Nya direra ko kay magulat ko atong delivery boy. Kanang kusog na ima? Kanang paulbuho ng mga yuta o palugwaon ng mga bato? Matay di ka tamarong aron? Maisog ba ka na si Mang Amboy pa warwar niyo yung samurai? Pero, hindi lang. Yung year ko nang bitaron. Hahay, dugay po itong delivery boy. Oy, may balong galamitan kay itong balon nga 2022. Kay dili jud pwede nga mawala itong 2022 nga balon. Kay decoration, importante kay ito siya. Oh, hello. Oh, ako ni. Katong ga-order nimo og balon nga 2022. Kanihar ako gulo hintay nimo ha ni ha. Oh, kalkag kay akong buhok kay nasigaw ko anam dolo-dolo decority ito. Unya dugay kayo ka. Ayaw kong pasaupa ha kay na New Year kaayo ron, di ko gusto nga malian ako ang pagkagubot sa akong utok na. Munang dali-dali kay gamito na nako. Na kumutong ka na kong iwisi-wisi karon. Ay, Diyos ko mio, niabot ra gyud. Sorry kay ma'am, nalit ko 1 minute ug 1 second. Dala ito ang order ni mo ma'am. 100 na siya ma'am. Binse, Alje, Buyong, pagdali mo dire, paburuta rin balon, pagdali. Kay nagi, sa upan na ba ko, pagdali. Ay, thanks ma'am. Wala para ba na bayarin ni mo ma'am? Ay, sana abre. Wa pa mabayre. Customer is always right. Atong paburutong daan kay unyag sayop kay unya ang zero mahimo ng liter paburutan ninyo Nabayin ko paburot kay aron di ka marong. Na, sus kumuto na ko kag iwisi-wisi. Mo man ka ma'am ha? Bayarin dyan ko ni ma'am kay ako dyan kwarta gitapal ana Pagdali kay na pila na laman ka segundo, New Year na, paburuta dayon na. Sige dalya, in fairness, paspase, oba. Hoy, delivery boy, diri kato nga nilang Alje og ni Boyo kana oba. Kana sige. Hanar mo kay ako atan-awon hiire ug wa ba mo marong. Oh, sige. Itarong ang number ha, itarong ang number. 202. Di ba 2022? Nya 2,200 to. Wrong ta, in fairness, mag-order tag otro wrong na. Damob yun akong New Year, tan-awa o narong yun mo, 2,200 to. Unya, asa mo na mo New Year sa Binos? Ha? Mag-order tag otro, mag-order. Kuha ana, kay di ko mo dawat anang 2,200 to. Kadangag naman mo. Ay, wala may akong New Year. Na, Dario, pala ko pa music ka na speaker diya ka namang oyog ng yuta mang lokso ng bato kay Watchoy lami akong New Year na gisa upa na jud ko kamara jud sa ko New Year pa music na Dario kaya mawala na nang di malas karong New Year lagi hulap sa upa na jud ko Sa iluway taong ko Mang Amboy, kay gisuguro ko ng mother. Another day has gone. Boy, siya boy Kinsay ka pa music ato. ay Mang Amboy Kinsay ka pa music ato. Mang Amboy anak na ko to Mang Amboy nagpa-music ato Nganong inato man to music? na kusugro Mang Amboy di ba kay New Year biya ron makisama ka na lang sa amin kabalo na biya ka kung say ordinansa nya pulis biya ka nya New Year baya mag-enjoy banding ta karon Amo bitaw na. Ang ako ra kay hinay ra kay na music ninyo. Matay bungol na ko niya. Ala. Naku.